Natay bata nga. Sa sige na inuon na kog uban sa Ginoo, sige na inuon na kog tuo sa Ginoo, sige na inuon kog simba, sa sige na kog tan-aw basag Biblia. Tinagana na may nung trial sa kunita. Niabot, oy. Naka-notice ba tana? Naka-observe ba tana? Nga naman, sa una panahon, nga wala pa kay relasyon sa Ginoo, amigo ni mong trials. Tama ba? Wala ka baloon sa righteousness. Go with the flow lang ka, kung sa'y gusto, sa yawa, sa imong kinabuhi, mo na nga dili ni mo mapansin ang trials. Pero sa time na nana ka sa Ginoo, mapansin na ni mo, ganuman, naa na may Ginoo. Kabalo namang kaon sa righteousness nga giingon sa Ginoo. Kini sa time ni Daniel, no, ano man nahitabo man ni sa kuha? Nahimo man kong tarong, maayo man ko, responsible man ko, faithful man ko, trustworthy man ko, di mong gani ko, di mong gay ko mangupit, di mong gay ko mangurakot. Siguro kung kita lang to si Daniel, question. Imbus na ako sa Ginoo, di ba ingon si Lord nga, my child, my plans for you is to prosper you, not to harm you, but to give you hope and a future. Pero makita na ako, mura mag-way future. Ambot ko na pa ba ko'y future? Ma-confuse ka. Kaagi na ba ka naigsoon? Ma-confuse ka. But you know what guys, we cannot avoid it. Muabot yun na ang nakanindot lang ang message ni Lord. Tanan opinion, tanan arguments, tanan dili maayo, muabot yun na si Mua, pero ang nakanindot lang, kung naa kay Ginoo, na ang message ni Lord. Pag na ang message ni Lord, all is well